Andam na padres, muhikap sa lagay nga gianay. Hey! Wow! Hey! Hoy, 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 hoy! Hey! Hoy! Na! Ano, nabungol man ka? Hey! Napagkabungula pa ni Moy. Hoy! Nakadungog ka wala? Wala man! Kaway klaron mo, anak ka, kadungog man kay. Hoy! Ay, puntahan mo ba? Ako? Oh, nakinsa pa man day. Oh, ikaw kani. Ang sabi, mangutana good? Nakadungog ka sa akong mga pangutana? Wala man. Oh, wala day. Lakaw. Padayon si mong baklay mo. Hey! Akabuang agi. Aya, oy. Magmini ako, oy, wa may chicks dire. Wala may chicks dire, oy. Kablong namik mini ako. Para makakita tag chicks. 2 hours later. Bong ilok, oy. Naireksona kaya ko. Bahala nga bong ilok. Basta karon, magmini ako. Unsa kasal? Okay ra ko kagabi ibunan. Aw kini. Kay kini kung panita. Nga akong baboy ron nga puting nang dagkuha yaon ko to. 5 minutes later. Dres, oy. Ay. Bakit alam ko sa aking hinawan? Boss! Okay na itong baboy, boss! Okay na? Okay na? Yes! Okay na! Wala. Ano yung baboy? Kachoy sa baboy. Cute kayo. Nga karon kay hapon naman. Nga yaon na to na yung baboy. Dali mo. 5 minutes later. Oy! Stop! Bang, bakit? Ang mahal na bakit ako kasal? Ano na lagay? 200 kilo nih. Ba't hindi ko pagkasama na? 1,000. Dumuga. Hawa na to, amas sundang. Dara sanggot. Adili mo sanggot. Dara di ay kabuang. Sa pagyaw. Na. Ano sa ni pagyaw? Kali. Patiran ni bro. 5 minutes later. Pas mo kay. Pasal na ba? Kakagi kanya ni. Kakao ko gumba lechon. Kadulot na. 2 hours later. Wow! Hala na na kong love. Naligo siya wa. Ako, naligo. Nanabon ako yung sa itlog. Pero sobra ka, dali ko, wala na ako kalabag. Brief, pero dali. Huwag jur gini mo. Pila ko. Dali ka na mo, gutom na. Pare, ikaw babay. Anda magkamukumot sa yung nilagay sa gianay. Andam na padres, muhikap sa lagay nga gianay. Ikaw lalaki. Anda makamudawat sa babae nga ikugan? Ay, ikugan, padre! Ay, sus! Putlon ako na, padre. So, karon, mana mo kasal, pwede na mo mag-kiss the bride. O sige, padre. So, mana mo kasal, kita mo ng payag. Yan ang pagpagsakulo. Anong kailangan kong gawin
upang malaman mo. So, shout out kay Kate Abigail Solatorio o kang Louie Clarion. And shout out ni Pat, shout out din ni Julian, shout out ni Chantal, shout out ni Gia Pansit, shout out kay Jory.